lang hilin eh. Hi, good morning na pod. Good morning pod. Good morning pod, ganun padong-padong si Zapit. Oh. Isa kong giubanan. Wa man masirmilita magkauban kay ito may isang bata to amang just sinter kay ubo mag isang bata kay nani mag-o siguro sa lugar. Akala lang lakaw-lakaw sa pakurente wa pa man matiwas mo nang muduong media. Sige mo hinaktok. Kay busy pa mag-isang anak. Masig magbagdoy na sila sunod adlaw. Bagdoy na ina silang inahan. Tulag Miss Barrio ron. Si Zaga jakit, ako pod ga jakit. Kay naman naman Miss Kuan karon bagyo tugnaw. Tugnaw sa taot dito des Manila. Imong kuan. Kasi man. Imong amigo. Bitaw sila Ruden. Sila mananaw na sila. Si Elizabeth. Pero din kanang imong bata diha, bantazi pa na mga kamot mong pabugas diha. Sa Bisaya des mga bata. Ay, hindi pala marunong yun. Ruden ko no, mag-ingat ka sa anak mo. Sabi ng anak mo diyan, diskarte ka mo ng panggatas. Sabi ng nanay mo. Diskarte mo Huwag ng kayong panggatas magalala sa diyan. nanay nyo. Kakatayin namin dito nanay nyo. Putdagkuan. Si Kuya Andy diyan, kuan muna kayo, diskarte muna kayo kasi wala eh. Diskarte Nandito ko pa, naman. di pa ko pauwiin ni tatay. Ako pala yung pinaka-special nga. Pauling tatay, hindi pa ako makauwi. Nako. Espesyal sa tibok 15 kabok dyan espesyal. Sana all espesyal ni tatay. Espesyal ni tatay kung silina. Para Magsibang man ka. ba mga Dyan kuan? putlong kam. Mawasahan na to sa mga anak and tawang pus Manila nga na po yung mga anak Mario. Lina. Timing nga ng mga Bata gawas ang na bata. nakaw. Ang gisinggitan kayo ang magkailas ng tingog. Ang tawag na magsininggit. Minaw. Ano na ba singingita? Yeah. Dakpa na mo. Sundo na si Lula. Ako po, may patagasundo si ang tagulat. Dakpan. Hamla yung mama be. Kasi gigan ganiha pagkatid. Adi ka Ngis na maapas. ka be? Ngis na ka? Wasun ka. Peningan nga. Nagtumis ko nagyamin nilabay mi. Tapos humutay signal ug chat tapos ay sa. Labaw ko kay signal ikaw. Magiging kakita ko. Misinggit ko Lexi on mo. Dari ang Tingog, kay nimo to. kanang bawnanan. Disir man ito. Hindi wara-wara ba? Ito sa ali di ay. Ay ini kaadyo. Gwanta Lola. Lexi. Buwantag. Hi Lexi. Kutom na ka be? Awa pa di ay. Asunsi pa man. Asa may mo snack? Biskuit ug mangga nagbaon ka? O mo taon ni maglula. Imingaw po ko sang mga apo. Tingalin na ding lula. Lula Manding. Matut pang Alyana. Sa to? Lula Manding. Tita Manding. Oh, Tita Manding. Tita Manding. Diyan na si Tita Manding. Sundo na silang lula. Arang nito na baka panahon. Madulin. Kadapo ko padong. Ala. Gwanta Lula Manding. Ay mga po. Ako na ni. Landong-landong ba? Na may kahoy. Ang hangin. Na, magkatid ka na ng jagwas ay isa. Padong ka. Kami. Nanay mong ulam. Nanguha kami ng ulam doon sa bayan. Kaso lang ako yung signal. Bayan. Ubus Ito ba? sa busto ni. Suroy. Wala akong Tulingan. signal. Sa Ano? kamay, ginuho ko. Saan sa? No internet yung cellphone ko. Sabi nila, bigyan ako cellphone. No Oh. internet. Marami nagtanong sa akin, ba't di ako messenger. Oh, ito na. Kasi kawawa yung cellphone ko, di makakuan ba? Ito na. Makasagap yung cellphone ko dito. Baklay Kaya pag ni. binigyan ako ng cellphone, okay, masaya ako. Bigyan ka daw ng cellphone. Pasensya na dito sa iyong mga kontak ha. Oh, kuno. Wadyo ko signal, ato signal pang-pang. Ingit. Baklay ni. Kailangan ko na rin mga kuan. Apo. Grabe init na nagkamang-kamang. Diyan silik sa Yung mga kamang-kainit. kaura. Saan na kanino hatod nimo? Diyan ang cellphone, hawid-hawid, pero may signal. Wala to mo hindi lagi kilisod. Yung mga vlogger naman dari may signal. Vlogger.
Sa cellphone bitaw kay makasagap dyan cellphone kay karaan nga bibo. Nasa cellphone pero karaan bibo. Sinzira. Tapos sa kamsin kay tapong lo isang SIM card saan man pod. Pag saan, way, walang Kuha ni load saan dani. Tinda. Mamaya na sa babaw, magpasignal pa. Katitisin sa. Ako to sinamilita. Siguro to. Ha? A few moments later. Kami, nanay mong ulam. Nanguha kami ng ulam doon sa bayan, kaso lang wala ko signal. Bayan. Abos Sa ba? busto ni. Suroy. Wala akong Tulingan. signal. Sa Ano? kamay, ginuho ko. Saan sa? No internet yung cellphone ko. Sabi nila, bigyan ako cellphone. No Oh. internet. Marami nagtanong sa akin, ba't di ako makapag messenger? Oh, ito na. Kasi kawawa yung cellphone ko, di makakuan ba? Ito na. Nakasagap yung cellphone ko dito. Kaya Baklay pag ni. binigyan ako ng cellphone, okay, masaya ako. Bigyan ka daw ng cellphone. Pasensya na dito sa iyong mga kontak ha. Oh, kuno. Wadyo ko signal, ato signal pang-pang. Ingat. Baklay ni. Dagang ko na rin mga kuan. Apo. Grabe kinit na nagkamang-kamang. Oh. Diyan sila sa mga Nagkamang-kinit. kaura. Saan na kanino hatod nimo? Dagang cellphone hawid-hawid pero may signal. Wala to mo hindi lagi kilisod. Yung mga vlogger naman dari mga signal. Vlogger. Sa cellphone bitaw kay makasagap dyan cellphone kay karaan nga bibo. Nasa cellphone pero karaan bibo. Sinzira. Tapos sa kamsin kay tapong lo isang SIM card saan man pod. Pag saan, way, walang Kuha ni load saan dani. Tinda. Mamaya na sa babaw, magpasignal pa. Katitisin sa. Ako to sinamilita. Siguro to. Ha? Wala pa. Hindi kami nagpasignal. Galing kami nagpa-signal. Diyos ko, walang signal. Problema sa salina kayo kung sino Hindi na ako signal. makakontak. Kaya naman, bibigyan ako cellphone. Oh. Yan, cellphone, oh. May signal. Sag-asa. Ay, kumpiyansa nga na ba yung kuhan mita? Hindi magtuwa na kayo mita dito ka. A few moments later. Mayong adlaw. Morning na. Salyana. Sa dudari ka. Azuning ari. Kaya kan Salyana. Makaibaw sa birthday sa among pamilya. Basag ako gani ako nakalipat gani ko kasi nagkaingon nga birthday ko nung ate Herlin. Bitaw birthday rong Herlin, ika-35 na. Mag-greet kong nag-atirlin Mag-greet ko na dasi, nag-greet na. Mag-greet ko na ilin. Dali. Happy birthday, Atirlin. Happy birthday ko nung ate Herlin. Ang-greet ang kantahan na ilin. Kantahan. Patay? Happy birthday, Atirlin. Happy birthday, Atirlin. Happy birthday, Atirlin. Isa pong. Happy birthday, Atirlin. Gasa. Hay di sabong. Sabong bang lari? Sabong ginagabay kay nagpahitos mga iro, kay mga iro nang gitapok. Sa mga iro to. Ilay storm. Mau din magabani mo dito nang kidi man sa sabong mga gabi eh. Ga kanus iro. Kung buslo. Wala gina gipaklo si iro. Tatay kay kaabot jang dudanan. Tay sugo. Wala kanta ko sa para Nerlin. Happy birthday, Atirlin. Happy birthday, Atirlin. Happy birthday, Atirlin. Happy birthday, Atirlin. Oy, happy birthday ko no Herlin. Happy birthday ko no Herlin. Aliana. Lipay day ka. Manong kusta? Mato ta? Nadyo manday, wa man tay pamasahe. Nadyo man, hamag mo mama. Tapos, regalo na ilin. Wani uli. Wala ka na eskwela? Kuila kong dyan na ilin. Eskwela ba ni mo di man ron kay kuan man ron, martes man ron. Ug man siguro im na pulyot kisa may nga si mong sir or ma'am. Na ilin? Kisa may imong sir. Salim mo na ilin. Oh, sa limuli. Ay, magansa man mo skulahan. Bubuwak na ilin. Mura mo, budi ay. Ato ko sa kwarto sa mama, nataw ko balik sa kwarto sa mama na ilin. Ito ka balik. Salamat. Salamat kay ning greet kang
Ate Rilin. San Maylin? Salamat. Burn out, no? O, mukha. Inuwi ko lang mo bakod. Mag-ulit ka sa good morning. Di, nanginganak ko Maylin. Masaman ka. Kasi ang ulo ko, day. Good morning ko no. Hilutong Aliana. Mo hilot naman sa Aliana. Ulo ko, day. Ala, hilutong Aliana. Aguo ko no. Kamo na mo hilot sa Aliana. Uy, ning duwag mandi ay. Sakit na, oo. Gimingaw kang tamanding. Ito mo hilot na. Nalot ako no. Humot lagig bandos na ilin. Nahilutan na. Kasi maadyo ang ure, kay. Kaya tambaran mo sa Aliana. Kamo na. Kawawa, day. Ano si Inday, Tawag sa kang mamatatiwe. Daway mo tatiri. Tanaw mo nang kao, tanaw. Bigla mo na kayo dali manghilot. Kamo na sa manghilot. Halayan na. Ulit ako na ilin. Ah, di. Hilot na sa kayo si Tita Manding. Love you yan, May magbidag to na ilin. Mandri na, ano na ito? Oh, sinalami ang kamot ng kaya kainit. Tawag sa mamaika na ilin. Sabihin tawag ni Maika. Mingaw ko na ilin. Hindi na istorya. Nagmaika. Gabingaw ka. Mingaw ko ni mo mamaika. Mga ka Maika. Mingaw mo lagi sa mamaika mo tamiyaw na ilin. Bawo po. Tapos, nanay, napakita miyaw. Salamat sa hilot, day. Oras ito. Sige, pa yan na. Day, no. Lang mo, magaling ka. Karagha mo, galing mo. Uy, ang tamiaw. Umlagi mo tamiyaw sa mamaika na ilin. Lang mo bisaya ba mo tamiaw? A few moments later. Mga tanin yung tanan. Ayaw mong sadaan. Masadaan lina. Pinaisan, tapos nasuka. Naada. Suka na to ba? Bong. Inang mag-inot bong. Pito manas Tagalog. Ag. Ganyan nga. Kuan. Hindi maganis mo nila. Gamot. Tay, namahaw na ka, tay? Mahaw na ta. Sa tay, kano tay? Mahaw na ito, may kay Juan. Ang sa kaigsuon, tapos bikas ho, ano mata, kay angkan mo lang ito. Si Rosalina, dahil bay na to. Ako kay magkikaon naman ko dari. Kaagos man ang ito ko kaila nanay kay. Kawala, Tabok naman yung kaan dari. Juan, hindi nga taga Cebu. Uy, kanang mga sila tata. Bo, lagi. Uy, ang tanan kay ako gani nga wa. Di ko kakwarta-kwarta ni uli ko kay sila tayo may pa-declare nga mauli ni ko ng tanan. Nasama yun. Pauli po na to sa tata lagi. Maso nang hindi basta ta makauli. Out ko nung Cebu. Rubilin, Ruby Provinciana. Kuwang isa ka igsuon di masa tayo mo Kung sugod. pwede, hindi ka muli. Uli naman mo ta. Sa tay? Bo, wala may hanggang di ko lumuli. Dunggan rapod. Mauli lang Ina ang magluto. tanan. Amo pinasan ka na. Kay, basig mga lakaw mo. Basig mo suri mo. Mayroon bang Daughter. pwede pa itang tanan? Ato siguro mo suan. Siya alam mo na mga anak ta. Ano? Nga ang magkuam. Makikaon na mo dari. Ato minamawa na ipandisal. Wala ko kalukat og bulanghoy. Bulanghoy yung tato. Sabi na noon. Kuam. Daris Bilisan bukid, ng tamban. mga padisal. Nagyang paning gahi. So, lahat pan po dahil. Labang itong pan sa init. Pwede ba magkinamot sa vlog na? Umamot. Mabay magbaod. Ikaw ba mahungit? Namot ko na po. Sila gapon. Kung ako kagwapa ko no, ikaw. Sana all. Hindi ka kami mga manghod, kaya di mo pinumusugot sa regwapa. Bapatanan. Tanan jud kaya rin wilalis. Lumiingag sinanay, bata pa kami ng tiguang. Lipay pag ko kay, Ano noon? majuno to kay, may batas na na, kami na tiguang. May mamahaw tayo Tama mga ka guys. itong tanan. Upaw. Balit. Nawahan na ba ka diha? Alas, kuan. Higpitan na mong uban kay bisag pat siguro ni Mayo mo. Mubalik na kung nila manog meeting. Kay na pa isang Doon, anak ito ng ito. alam ko to, sunodin ng Ng ano apo. to. Nga na naman sila mga lola. Babahay na gano'n na. Kasi siya mabuhi dito kay to aman may latanan. Naga buak. Buak na yun na kay buhol. Kuam. Wala mga tumapag ka na.
Mga ito, baka malihang trabaho. Ang process, ang kurente, mamaling paling kamutan. Tanga, mangkustuan. Kailangan na kung 6,000, man na extra pa ko maglaba. Butigong pa ko. Para kuwas ko an, pero hindi na ako sa gawad. O di ba gahapon, tingnan to. Kung sa pinapad nakabuhan, mga maninang. Okay ba o? Hindi mo ko na mapurubahan na gaban kayo. Hindi mo ko na ikasal. Namun ko na paano ikasal. Hindi kayo kasalaman mo. Di ba gaban nga nag-apply? Salamat ko sa igagaw. Lahat lang ko kapayas gahapon. Tagakado. Isang naong. Bitaw, hindi na pabayre. Special natin gahapon. Alam ko ka-video kay mga tulad pa signal may diyan na may gisabit sa portahan. Salamat kado. Dinenda burato. Idang bayas. Tuloy na may pag-aon. Hindi lang tayo nagkapagas. Ano ba yung naong namaraman hubag na? Sige, makaghilak siguro. Hilak mo, ganun hilakan. May okas mga bata sa Manila. Hindi na talaga na kayo. Maghilak si Jog magabi. Hilak sa tago nga, ano ka na sila? Uli Ako magagawa. na ko'y problema. Uli magagawa. Uli magagawa ulit ka kwarta-kwarta lagi. Wala mo lang kwarta-kwarta kayo. Masuk ang lagi may kwarta-kwarta. Sa mo ni bike ng Manila kay ano din ko sabot kay sa mo kabalik mo pa mamiliti po. Yan, Hindi naman kung adyo, hindi ako adyo taga ko kung adyo. Basta hindi pa mo pong tagaan. Tagaan pa ka nagmakasindo ko. Sindo ko. Di ba kasi hindi ko ang dagdag ako. Ito, mga extra rin trabaho rin taman wapay kuan, wapay meeting, kaya makita tag ating amot, pero ako, hanang ginhana, pwede na ako magsuman. Langoy. Suman ko bulang mo, suman ko pilit. Ano pa? Namahal na may tayag, dami daw ka. Ano to sila bagas ng puwan? Puway na nanay. Hindi puway lang din agdo. Pero ano sila bagas ng ipod? Namin na bagas. Ano po? Go ko kahapon kay inigo na naman to ni Sud. Hindi ko na ilang sakasako. Komplet sa Madita. Hindi ko kita. Hindi na sa timong tagbugas. Bakit lang silong? Nay, birthday marong Herlin, no? Ang isuda-suda, may kayo gamtungan ako. Herlin! Oh, yung inaanak ni Happy tao. birthday, Herlin! Ang tay 5 naman di ay. Tagan pagkaog. Taas ang kinabuhi. Matagaan ka agad maglawa sa Ginoo. Nanay. Happy Nanay mong birthday. panganay na. Nanay panganay. Garcia. Nanay mong panganay. Inutan na nanay da. Ay, panganay. Oo na. Nga pa sa nanay. Mga ko ngipon. Mahal ko yung ipon na. Nga pa. Oo, ang ngipon dira. Ano yung may Ako inahanap number mo? 1. Number 2. Ang number 3. Natug pa. Natug pa. Number 1 si nanay. Number 2 ko. Number 3 ko. Number 3. Yung Yung mga ko. May kapalas na eh. Lagi mong maninay dahil Herlen, nga ka pobre, wala siya hatag ni mo pinaskuhan sa kanil, buwang na ka. Naman ni Lina. Ako Herlin. Wala bang saba kay, mamanin mo maninay. Susuan naman ito kung Happy birthday. ito magsigsuong. Lugan na din eh. Sa kabuhan na. Ano ba na eh? Kuto-kuto. Wala. Di maling kapistik makakuan. Haman nang gibasa siya. Wala na po kumagkap. Nilagay lang mo. Karabang tag-ilo. Mo di sa notebook ag salin. Kasi tanduay na na eh. Yes, ako na sa taluay. Humanaman mig pamahaw sa isuon. Sila kay murag nga to sila siguro bading siya si Lina sa isang anak si Aisa, murag nga to sila kanawa. Ako dani mabilin siguro dani murag mangahoy ko kay wala jud ko isungod. Kay namay kay po na magkarong Sabado, wa pa si wala kataw-taw hang kahoy way nagwalay kahoy mangahoy sa pukuron. Kay magmotor naman sila lisod man pag ko ano mga sakdanan mo sila ra si mga kanawa bahala nag-ako ako katamak ng lugar ha isang nakapunak ko pag katamak na ng kanawa sakad tanaw ko kuan. Salamat yung tanan labi na katungkaw na nagsubaybay sa among vlog. Kamusta mo ang pin mong kanunay Ma'am Yuning Ayop. Salamat kado ma'am og Ma'am Siri Ulrich, Ma'am Almalim. Salamat og hading gigso nga tuwa Saudi, ang grasya. Diyan na mis kuan, dana kosyutang na tawhan nato Grace. Tanawa lang man ang vlog. Salamat kado. Kay ko di mo kaliptan lang ang vlog. Nagkatabang lang di ka makalipat na ang mga video.
amping mong tanan, magasong hudapit sa kalibutan, amping tang tanan. Bye-bye.